tingog. Nakaila ako kanila og sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhi dayon og dili na gayud sila mga matay ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Verse 29, ang akong amahan nga mao'y naghatag kanila nga ri kanako labaw sa tanan ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Makampot ay igsoon, Ginoo, salamat kayo Lord sa adlaw imong gihatag kanamo o Dios. Salamat kay sa mga kinabuhi nga nariri karon. Ako kahibaw sa mga rason Lord sa ubang tawo anong wala na sila nagsimba para akong giampo. Nga mabot ang panahon Ginoo sa na bisita sila, madasit sila balik Lord. Ang pagampo nga mobalik sila og simba bisan pa man sa wala diri karon nga may mga problema sa panglawas. Among giampo Lord nga imo silang ayuhon ikapon amahan ang Dios. Tanan nga diri karon mahimo nga ikaw ang Dios magtandog, ikaw ang Dios magpahinumdum sa amo ka. Nga ang imo mga pulong diri namo may maghari og Dios di ang mga pagbati. Talaygon ka nga Dios nga walay Dios nga walay sama nga mong gilagaran ang tuguti usab nga balaang espiritu magapamuhat ning kabuntagon sa matag-usan ng kinabuhi. Dili lang sa naminaw kundi dili sa nagwali Lord. Ako ning giampo gisalig kanimong tanan sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, maadjong buntag sa mga usan. Ina sa mga papel nga maadjong buntag. Kaya tagsara ba ang kita? Okay. So, ning kabuntagon ang atong isgutan, listen to the voice of truth. Ako ning gipangutana sa ila ang sa Bisaya ani. Mao lang ni sa akong gagama paminawon nato ang insakto or tinuod nga tingog. Amen. So balik ko nako paminawon nato ang insakto og tinuod or tinuod nga tingog sa atong kinabuhi. So kita gintara mo to mga igsoon nga naay purpose kanang naay purpose si Lord sa tanang mga butak kaning kalibutan. Amen. O arita sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan kasi tumong anong gibuhat niya ang kalibutan. Wala siya nagjama-jama or kanabitang tungod kay kasi lingaw mo nang buhat na ng kalibutan kay ako lingaw. So gibuhat niya ang kalibutan kina siya purpose or tumong. So gibuhat niya ang kalibutan para puyan sa tao tungod kay ang Dios gusto niya makipagrelasyon sa tao. Okay ra ba? So ikaduha, ang sakyanan gibuhat pud siya sa tao. Tungod kina pud siya tumong or plano sa tao nga gabuhat niya anas para sakyan sa mga tao nga travel ug layo kaayo kung di ka kaabot. I mean kung layuan ka sa imong atuan, so may mga sakyanan nga gigama sa tao tungod kina sa purpose. Unya gamit pud sa mga balay, tanan nga naa sa balay namin niya siya gamit. Gani wala gyud gipalit sa mga mama. Kini mga mama mang gihilig kay pamalit og nga gamit. So wa nila napalita para lang kay decoration sa bahay. Patani kay katong way decoration klinaji purpose na siya. Amen. So gapalit siya og plato kay para kanan, gapalit siya og baso para imnan, gapalit siya og kortina para design sa balay. Tanan nga kortina liyo. Tanan nga gipalit sa usa ka tawo sa panimalay na abid sa itumong. Okay ra ba? Unya bisan igsoon ang tawo nga gibuhat sa Dios, gibuhat sa Ginoo ang tawo tungod kay naa siya purpose sa matag usa nga gibuhat kaniya. Wala lang kaniya buhata para lang muskwila, para lang motrabaho, para lang mabuhi, maminyo, mamatay kun dili gibuhat sa Ginoo nga naay tumong. Anong gibuhat kaniya? Una ni anak nga na Biblia nagsulti nga gibuhat sa Dios para mangalagad ug musimba niya. Amen. So karon ani ta sa lawas na pod nagkaduol ni igsoon. Kining lawas sa tawo na kitay purpose, kining imong mata. Kining imong mata, kining imong bakbak, kining imong ilong ug dunggan agi purpose ang Ginoo. So kining mata dili pwede nga imong mata gamito nimo sa pagpaminaw. No? Ibang tani man mo maminaw. Mo ta kilid ning mata. Ngano ka na kurang purpose ka sa mata, itan-aw din na niya. Okay ra ba nga kining baba sa tao iya ginang gibuhat sa Ginoo para lang isulti. Dili na siya kaning baba dili na gamiton para pagpangita. Tanabi nga ng mamang, ayan ang baba lagi ipangita, matay, ipangita, kasuway ka na, kanang nagpangita ng mata, kita, asa ko to mama? Asa ko to? Di lagi baba ipangita, kaning mata. So nasabtan na to, jok-jok ko ginuna, pero naay purpose ang kada usa nga kining parte sa atong lawas mga igsoon. Bisan sa mga maot nga parte sa atong lawas, naay purpose, bisa gitaguan na siya. Kanya ang mugawas ng anak ay mga hugaw, nagoy tumong na, kaya wala pa na, wala kagawsan sa imong hugaw, di ba?
So tanan gyud na ay tumong ang Ginoo mga igsoon. Manang bright is si Lord niya. Kining ilong ko pang simot ra na siya. Kaya kini usay kay ganata mo simot. Ano ka no ang mga Pinoy ba? Di ba pagbabo kay simot mo ano yun? Imo jung simuton. So kung may problema ko sa tao usahay. At ang point igsoon aritas dunggan ni mag-isgot man taog pagpaminaw. So kaning dunggan igsoon ato ning gibuhat ni sa Ginoo para naadyoy purpose po kini pagpaminaw. Pero usahay kini atong dunggan ato ning paminawon sa many times sa mga butang nga dili maayo. Pero kaning dunggan igsoon gibuhat gina sa Ginoo para pagpaminaw sa mga butang insakto. So man dapat ito masabtan unsa man unang-una dapat natong gamiton sa insakto ang atong mga abilidad nga gihatag sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. So kining baba dili pwede nga bisag unsa ipakaon nimo ani. Nga naman naay tumong ning atong lawas igsuon nga nganong gibuhat na sa Ginoo nga dapat pod mga dili pod mga maayong butang ang sulod sa imuha. So kining lungga di pod nimo gamiton sa bisag unsa nga mga butang nga pagpaminaw sa imong kinabuhi. Kining mata nimo dili pwede nga kining mata nimo imong gamiton sa mga dautan nga negatibo. Negatibong mga butang. Nasa nagsago lang muna. So man nga igsoon sa atong kinabuhi dapat na ay limitasyon tanan gyud. Manang tambag sa matag usa dapat gyud sa atong kinabuhi. Tanan nimo madunggan, tanan nimo makita, tanan nimo masimhot, tanan mahikap nimo dapat na adyoy limitasyon. Dili pwede nga palabian nimo unsay imong mahikap kay ganahan kang hikapon na imo din ang palabian. Tanan nimo makita kay ganahan kang tan-awon na imong tan-awon. Dili pwede dapat gyud na ay limitasyon. Karon dapat pud nato masabtan nga kining gitagaan ta sa Ginoo pangunahuna nga tanan natong tan-awon, tanan natong gikaon, tanan natong ginasimot ug madunggan kining sa akong gingon ko pag ganina dapat na ay limitasyon nga naman tanan nga mosulod sa imong mata, sa imong ilong, sa imong baba o sa imong dunggan pwede makaapekto na sa imong kinabuhi ilabi na og negatibo. Kasabot pa ang tanan. So man magbantay daw ta sa tanang makita na to, masimot, matilawan na to, o madungog, nga naman makaapekto siya sa atong mga kinabuhi. Kaya butak na to sa baba, kung ang tanang musulod sa mga baba, puro junk food, puro mga oil, puro mga tambok kanunay, di ba? So makadaot yun siya. Nakala kung imong masimutan, kung kibaw kang baho, di po pwede nang kibaw kang baho, dapat yun dapat yung simuton, sige. Kibaw na kang baho, dapat imudong sapungan. Magda na ang ilong na siya yung murag buhok diya sa sulod. Yun naman purpose niya mo filter sa mga abog, sa mga baho nga mo masimutan. Bisan pa man igsuon sa atong nga madunggan. Kining advisean ta sa Ginoo karon igsuon ning kabuntagon nga dili kay tanang mosulod sa atong dunggan, ilabi na negatibo dapat natong entertainon ug atong nga paminawon. Amen. Kaya ingon ang John chapter 10 verse 27 nga itong ibasa ganina, ingon ang pulong sa Ginoo nga, ang akong mga karneron maminaw sa akong tingog. Nya nakaila ako kanila o musulod sila kanako. Correct. So before ta mo go sa atong topic, ato unang sabto ning unsa ning history sa Book of John. So kining John mga igsoon gisulat ni siya kining lahi ni siya sa mga upat ka ebanghelyo. Kining ebanghelyo naman ay upat ka libro, kining Mateo, Marcos, Lucas ug Juan. So sa aning upat kining tulo ka libro, kining Mateo, Mark, Luke, pare-pareha ni sila nga istorya. Kung makabantay kas Bible, nay mga pasahe ani nga nagkapareha. Sa Mateo katong naglakaw si Jesus sa tubig. Naapod sa Lucas, ni nga nagataw kaning tulo nagkapareha ni sila. Pero kaning Book of John, lahi ni siya tungod kay kung mabasahan nimo ang Book of John, kining imong makita mga igsuon nga ang pinaka-specific di pa ila-ila sa libro sa Juan, kining kinsa si Jesus. Makita nimo diha ang the 7 I am of Jesus. Man sa maning 7 I am. So kining word na I am mga igsuon nagpasabot ni siya nga Ginoo siya. Nakainumdum mo sa Exodus chapter 3 katong gipaila-ila ni Moises si Lord ngadto ni Parao nga kinsa man ang Dios nimong gialagaran ingon si Moises, siya ang I am who I am. Siya mao siya. Nagpasabot na pagmingon kani kag I am sa mga Hudiyo nga mga tao, nagpasabot na siya nga Ginoo siya. Di ba? Ang I am sa ato kay nagpaila-ila man na kinsa ka. Di ba? Ingon kag I am Charis.
So, kinsa man si Charis, kung may magpilala ka, I am Charis. Pero kaning, arin ka sa Hudiyo nga kultura, mga igsoon, nagpasabot, aning pulo nga I am, pag mayroon kayo siya, I am who I am, nagpasabot, anak, Diyos ng tawanan. Muna si Jesus, mabasahan mo sa Book of John, daghan kaayong mga pasahe diha, nagapaila-ila si Jesus, kinsa siya. Manang mingon ng mga abang religion nga, babasa ba sa Biblia nga, nag-ingon si Kristo nga siya Ginoo. Wala akong di kay babasa ngayon siya nga Ginoo ko. Pero ang pangutanan na paigsoon, napabukahay babasa po nimo sa Biblia nga nag-ingon siya nga dili ko Ginoo. Wala pod. Pero ang Bible nagsulti igsoon kini mga Hudiyo dili sila verbal, dili sila direct to the point kung istorya mo nang ingon sila nga pag ingon ganit ka nga asa sa Biblia nga nagpamatuod nga si Jesus Ginoo, daghang pasahe nga nagpakita nga siya Ginoo. Especially in the Book of John. Okay, yan mo mabasa ngayon siya nga, I am the bread of life. I am the resurrection and the life. I am the living water. I am the light of the world. Mauning sa John chapter 10, nagpaila-ila siya nga, siya po ang gate of the sheep, o siya po ang good shepherd. Nagpasabot igsoon nga si Jesus, dili siya tao lang, kung dili Ginoo siya. Amen. So igsoon sa aning John chapter 10, kining gipaila-ila ni ang duha ka I am ni Jesus, kining I am the gate of the sheep, nagpasabot nga siya ang pultahan sa kaluwasan. Pag musulod kuno kaniya, naatay kaluwasan mga igsoon, pumutuo ka ni Jesus. Amen. O niya ani sa John chapter 10 pod, mabasaan mo diha nga siya kuno ang good shepherd. Nagpasabot ang good shepherd, siya ang maayo nga magbalantay. Kini mga magbalantay mga igsoon sa ilang kultura sa West. Wa man tay mga karnero dire, mga kanding maningatuan. Sa ilang kultura sa West, pag magbantay si karnero, kanang magbalantay diha 24/7 na siya magbantay. Ano man ay mga wolves man, na ay mga layon nga mudong sa ilang turel para kanon ang mga karnero. Sumuna nga kini magbalantay kuno mga isu kuno ni sila. Ining musukol gina sila o gining na ay mga mangawat o mukaon sila mga karnero. Just like David. Kabantay mo itong story ni David itong giwalin ako kung natin Sunday nga pag may mga layon, kaya yan ang pagbirahon bungot. So, kusgan kayo. So, nga na ang karakter sa mga shepherd or magbalantay mga igsoon. Karon si Jesus kuno ang gitawag na good shepherd. Nga naman, ano gitawag mo siya good shepherd? Kaya sa lain ng mga shepherd, pwedeng mahadlok sila pag na mga kawatan or mga layon umudong sa ilang karnero. Pero kasi si Jesus, dili siya mahadlok igsoon ganingon ang Bible, iyang i-offer ang iyang kinabuhi sa cross para sa iyang mga karnero. Kinsa man mga karnero kita nga mga anak sa Ginoo. Amen. Mo nang igsoon kanang gipaila-ila ni Jesus kining sa John chapter 10, kinsa siya sa atong mga kinabuhi. Amen. Nga siya ang Dios nga nag-offer siyang kinabuhi para nimo nako kay ang kawatan igsoon nga mao ang yawa, gusto niya nga ilaglagon ang atong kinabuhi patyon o gubon. Mo nay tumong sa yawa nga mingan gitagak siya sa kalibutan para gubon, laglagon o i-destroy ang atong kinabuhi diha sa tubangan sa Ginoo. Wala sa John chapter 10:27, kung mabatayan mo diha, gagamit si Jesus og metaphor. Unsa man ning metaphor? Simbolismo ba? Kay sila mga Hudiyo, hilig ni sila mogamit og mga sambingay o mga simbolo nga ikumpara niya sa tao. Nakasabot ang tanan, just like ningon siya og kining kana ang mga karnero kuno nako musunod sa ako nga tingog. So kaning karnero igsoon aning sa John chapter 10 gihimo ni Jesus nga simbolismo nga ang karnero kuno mga karnero kuno murag tao kuno nga mga anak sa Ginoo. Nya kani kuno mga dili anak sa Ginoo, mga kanding. Kung makabasa mo sa Matthew 25 or 24, gi-compare ni Jesus ning duha ka tawo sa kalibutan, inagbalik niya sa kalibutan. Na ako ni grupo sa mga kanding, ako ni grupo sa mga karnero. Kani mga kanding kuno igsoon mo ni mga wala nagtuo ni Jesus. Manang gilain ko niya ang mga karnero o mga kanding. Kani mga kanding mo na sa lahi karang kamante mo sa karakter sa kanding kay ulo. Kung makasapot na siya o magtubuhay kay kanding kay paglutukot ni sila o niya. Basta mga gayponing kanding. So kani mga kanding ko no, wala ko na siya mga tao na wala nagtuos Ginoo, mga dahi ulo ba. Ikapilang gisangyawan sa gospel, ikapilang gibadlong pero wala patuo. Mo nang gitawag sila mga kanding. Dapat mo tapat, kanding ka ba? Ano naman?
Pero wag kang ligo. Joke ra kita. So may nakasabot sa punto igsoon nga kaning sa pikas nga bahin gilay ni Jesus to mga karnero. Kani mga karnero gisimbolo na sa mga Kristohanon, tanang may Kristohanon. So kung ikaw igsoon Christian ka, naapil ka sa mga karnero sa Ginoo. Kini mga Christian usahay mapakyas, usahay kini makasala pero mubalik gid na siya sa Ginoo. Ngano man, ang mga karnero igsoon, usa sa mga karakter sa karnero, dili sila klaro og pananaw, pero ang ilang gamiton kaning dunggan nila. Munang sa West, ang mga karnero bantayon ni sila kaayo kay tungod kay hanap sila mga mata, munang bisan asa sila mudong. Pero ang ilang instinct igsoon pag naa kani mga madunggan nila nga dili maayo, may balaan nila kay grabe sila pangdungog. Muna kung may mapakahoy-kahoy nga mabalantay nila nga taubon sila, makadistinguish sila og ila maning amo o dili. Ano man grabe ang ilang pangdungog. So mo na nga sa atong punto mga igsoon, kita nga mga tao kini kunong mga tinuod nga mga Kristohanon, mailhan nimo sila ano man mamati kanang naay relasyon sa Ginoo o musunod sa gisugo sa Dios. Amen. Muna nga karon igsoon kabuntagon tagsa-tagsaon nato ug unsay gipasabot aning pulo nga kining my sheep listen to my voice and I know them and they follow me. So karon mapangutan ni pastor, kita magkaroon mo angkon nga mga karnero ta sa Ginoo. Amen. Ngano man igsoon kanang dapat kita mo angkon. Ihadlok ani sa katapusang adlaw magtago ta sa Ginoo mga kanding. Amen. May musugot nga may mong kanding dire? Wala gyud. Okay, padayon na igsoon. So karon sa atong gibasa ganina sa John chapter 10 atong basahon balik ingon siya ang akong mga karnero. Tanan mo ingon karnero. Mamati sa akong timog, nakaila ako kanila o sila nagsunod kanako. Natay tulong ka points din kabuntagon atong bahin-bahinon ni ug unsay meaning aning word nga mamati. Ikaduha kaning nakaila ako nila, ikatulong kaning nagsunod sila nako. Okay? Tulong ka punto tong istorya ni kabuntagon unsa ning pulo nga mamati, nakaila ako kanila o kining nagsunod sila kanako. So ari tauna sa pulo nga mamati, tanang mayon mamati. So sa English mga igsoon na say duha ka word kining sa Bisaya nga mamati. Ingon ako sa ka English nga my sheep listen to my voice. Sa lain nga translation, my sheep hear my voice. Unsa man ning pulo nga listen or hear? Sa atong manunggan mga igsoon, kining pulo nga hear nakadungog, di ba? Pero sa Greek nga pagtuon mga igsoon, kining pulo nga hear, dili lang siya nakadungog kung dili mamati. But pasabot sa Greek word akuo. So kaning akuo mga igsoon, maminaw nga anaay interes, seryoso o makasabot sa gisulti o butuman. Sa Pastor Roy. Paminaw kayo ha. So kining kunong listen or hear, dili lang makadungog. Kailangan maning nakadungog og sa namati. Nakasabot mo to. Kikining nakadungog ka pero kasabot. Kaya ka, di ka attentive ba? Di ka naminaw og ayo. Kaya kani kunong word na hear or listen sa Bible, maminaw nga naay interest. Naay interesado ng kasing-kasing. Unya, seryoso, nga makasabot siya sa iyang ipaminaw o niyang butuman. Pwede nga ikaw diha nga naglingkod, igo lang nga nakadungog, pero wag ka namati. Kaya pwede nga namati ka na, kung nakadungog ka sa pag-isulti, gayaw si pastor, ga-joke-joke siya, mura siya maestro ga. Pero maestro uniform, nga na bitaw. Pero pangutan ako ni Pastor Roman, o simba, kung saan may imong natapunan. Gawali naman to siya, o karniro. O na yung masulti na naman, wak ka na mati. So, ang mga Christian na ikono panahon sa simba, kay ang mga anak sa Ginoo mamati, din sila na sila attentive nga mata, dili sila magpasamok, sa kahimon sila kayo, dito sila magawa sa sila, kay mamati, din sila kabantay mo ng mga anak pagsalita ng ganahan kay Nino, bisag subtitle, right mo pasahon, yung kayo, kay ganahan, interesado ka sa mga kasalida. Ingana ang namati. Kaya pwede yung sa tedurina may nun sa ngaliw, palit sa suka at tukap, apili og sibuyas, apili og kwan. O ma, nagdoon sa tindahan, unsa to gingon ni mama? Nakadungog lang siya, pero kasi namati ka naman. Nalimot man siya sa iyang gisugo ko sa iya. Kaya pag ang tao na mamati, bisag malimot siya,
Nasa mga pamaagi para makapaminaw siya kayo. Interesado man sa sini pamati. Murag gud na og suguon sa kitahay. Karon kinamati naman siya. Unsa kani tumaak ilista? Matuma sibuyas. Unsa nga sibuyas katong puti o katong di man na puti nga sibuyas? Unsa may sunod? Kamay ma 1/4, 1/2. Appear disappeared. Ito, unsa man niya kuan na kining toyo? So, verse 1 or datong puti, mao na siya, maura na siya. Basta kay ngana, di ba? Ngana nang tinud nga namati. Naasay masabtan, naasay makatunan kay namati man siya. Amen. So I believe igsoon nga mga Kristohanon nga tinuod, mamati gid na siya sa Ginoo. Kini mang naasay seryoso nga pagpamati niya sa tanan niya gipamati iya jud ang hinumduman, inyang jud ang makatunan sa kinabuhi. Munang kanang mga pawala na sa kinabuhi walay panahon sa Ginoo. Sorry kayo sa mga maminaw sa live pero kung naa ka diri karon. Muna kung pawala ano kuno ka sa kinabuhi unya walay panahon sa Ginoo. Kay mo nagkunsa ka. Kanding ka or karniro. Ikaduha. So kanang walay panahon sa pagbasa sa iyang mga pulong, kay mo nagkunsa ka. Pastor, ito sa kabisikulo rin, basa pastor, wala ko basa-basa Bible. Si Papa ni Pastor Jonas, dili man siya kabasa. So ang iyang teknik, ang iyang apo ay mabasa para niya. Hindi man sa kabasa, niya ba siya ay glass. Man ang iyang teknik, hindi pa nga mabataan siya, si itong apo, kanila nga anak ni Juan, nalimot po kusngalan. Ang iyang Juan, iyang teknik niya nga, basahin mo dong sa Marcos 1 ka mabasa. Na naman, anong mangita man siya pamaagi nga makabasa siya, kaya nga naman, interesado man siya. Ganahan man siya o kibaw man siya nga naa siya relasyon sa Ginoo. Mato na naisiring nga pag may gusto, may paraan. Pero pag ayaw, maraming dahilan. Unang igsuon kung Christian ka, nagtudod kung nga pag Christian ka, mangita, hindi kang pamaagi para nga makabasa kas pulong sa Ginoo. Ano naman, Christian naman ka. Amen? So, meron na igsuon nga, ang tao nga Christian, dili siya gahing ulo. Yes, na yung mga panahon na kita kahit ang sundian sa usa ka tawo, nabubuhat ipunta sa mga butang nga dili maayo ko. Nagtuo ko nga pag ikaw ang tao nga karnero ka sa Ginoo, maabot gid ang panahon nga mutalikod gid ka sa mga binuhatan nga dili maayo. Nga naman karnero man ka sa Dios. Amen. So, karnig soon, nasabtan na ba nato unsa ning pulong nga mamati? So, ingon si Jesus nga ang tao kuno ang mga karnero kuno niya mamati. Gamiton niya ang iyang dalunggan, dili nga gamiton ang iyang mga mata. Kung dili ang iyang dalunggan. Kanang kahibaw siya, attentive siya sa mga isultis Ginoo. Nga naman, karnero man siya sa Dios. So, sa itong kinabuhi mga igsuon, kay kahibaw man ang Biblia, ang mga pulong sa Ginoo, ang dapat natong paminawon, sige. Naapoy mga butang na igsuon nga, dapat dili nato paminawon. Kaya sa kalibutan, dili dagan di ka madunggan ng mga tingog. Wa ko nagpasabot ng mga langgam, ng mga gangis, ng mga kabaw, mga baki, ng mga wala ko kapasabot, anak. Pero yung mga tingog igsuon nga, dapat natong likayan. O dapat natong dili paminawon sa itong kinabuhi. Ano man? Kaya dagang mga bakak sa kalibutan nga dapat natong i-avoid yung mga igsuon. Number 1, kining voice of Satan. Kaning tingog gikan sa kaaway. Nakasuway na mga nagri magsulti ni mo gautan, magsubo ni mo dili maayo, tingog na sa kaaway mga igsoon. Kay ang Bible, si Satanas kuno ang amahan sa tanang bakakon. So na siya mga anak. Ang tao kung igsoon nga nagpuyo sa bakak, magsigi og sulti bakak, di po nagapin sa anak. Pero I believe na ang mga anak sa Ginoo na panahon na mamakak siya, kung di cute ka, di ba nito? Pag may mayunin mo ganit, tabangin kung pumakak din, pero kaya anak, mga sa Ginoo dito rin mo kaya mamakak, mutugaan ka. Na naman, si Satanas, amahan ko no siya sa tanang bakakon. Muna, mamakak siya, normal na para niya. Pag mamakak siya, nagtukan sa sinood. Kaya bakakon man siya. Pag masunti ka ni sa tinood, di na tinood, pag mamakak siya, nagtukan sa sinog ibakakon man siya. So kanigso na yung mga bakak na musulod o gawas sa mga dalunggan. Na posibleng may rason igsoon nga nagkalayo tabiha sa Ginoo. Posibleng na yung ingon mo nga bisan ako makadungog mga tingog nga negatibo ba kanang. Ana kana bitaw magbiyagahe mi nga titsa. Ay mo ka
nagsusa ko una-una mga likay di sa kinang mudus tubangan ni mula bang ero kabantay ka ng mga una-una at pag nakasuway ka na matuma ka ba naman sige mo'y sige balik-balik sa mga una-una na yung mga tao po nga pag ma-depress sila or makabuhat silang sala na yung mga humong kami nga ng paghipog so muna yung mga negatibong una-una ang gikan sa kaaway na samotag na kay kontra sumbaga ba muna yung mga una-una nga musod si mga dili na inuwa ko ni gikan na sa kaaway kaya si Jesus ang Ginoo wala dili siya magsultig negatibo sa ima magsultig di siya puro positibo man pag na mga negatibong musod si mga una-una magbantay ta og dapat na to entertainon amen mga igsuon tanang negatibo ginagikan gina sa kaaway kanang kahadlok nimo sa tiaw pwede ni nga na nakasaway kanang tong magtanaw kag salida o nahuwag tanaw salida kay mo una-una kana sa tapad ko nimo sumo ka mga horror mo nang sa ako ang standing di ko mo advise na masikat ang mga tiaw-tiaw kay usa nas pamaagim pud sa yawa nga mahadlok na ka gawa na kay pagsalig diha sa Ginoo amen so man nga unsay mga negatibong mosulod sa imong una-una ayaw binasiya og paminawa ayaw og hinuktoki ayaw balik-balik ka sa imong una-una kay pag imo na sige balik-balik sa imong una-una mo na punay sige nimo malihok nimo igsoon na naman may sige balik-balik sa imong una-una matud pa sa usa ka writer nga pwede kun ang langgam makatugpa sa imong ulo pero dili ka pwedeng ang langgam makahimog itdog sa imong ulo nakasabot mo sa punto utang na to kaning langgam mutugpa sa ni Mark J pwede ra pero dili siguro pwedeng mutugot si Mark J nga makapangitlog ang langgam sa imong ulo yung po din ang kuwaon so ang punto mga igsoon mga negatibo muna-una kasi musod si muna-una pero ayaw tuguti nga magbudingaw sa muna-una wala sila nagbayad sa muna-una man ang tantanga siya pa kung sa mga negatibo i-rebuke siya mingon kag sa ngalan ni Jesus o dili nimo sige muna-una amen ikaduha kaning voice of unrighteous gini bagtingog sa mga tao nga wala nagtuos Ginoo ingon ang Salmo 1 atong ablihan Salmo 1 diha sa verse 1 ingon ang Bible tanan logo ko ni Mark J napari ko sa Mark J para nakabula sa Mark J siguro nag-practice ko ni ba okay na Mark J okay Salmo 1 ingon ang Bible bulahan or malipayon ang dili mamati sa tambag sa mga daotan o musunod sa gibuhat sa mga makasasala o makikabin kanila nga wala mohila sa Dios balik ko na po ha malipayon or bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga daotan o musunod sa gibuhat sa mga makasasala o makikabin kanila nga wala mohila sa Dios so kini si David mga igsoon na nagsulat sa Salmo nagdasig siya sa mga tao nga mas malipayon kuno mas swerte or mas bulahan kuno mga tao nga dili mamati sa mga tambag sa mga tao nga walay Dios kinabuhi. Muna kung nakay problema igsoon mas maayo kung magpatambag sa mga tao og insaktong tambag. Ayaw patambag sa mga amigo nimo kuno nga walay relasyon sa Ginoo. But magpatambag ka sa mga tao nga makatabang gid nimo pag naa kay mga problema sa kinabuhi. Amen. Mura gud na og kitahay og naa kay problema sa kinabuhi kunya magtatambag sa mga tao nga problemado po kay kinabuhi so problemado kay ang solusyon din ana nagibutag ka sa kini matambag sa mga bugoy-bugoy mga grabe kay mga sala ang gibuhat sa may tambag na sumpang ka dunggan ba kasahan di dunggan ka dapat niya di ba anak mo lang tambag na paghigo akatagay na ko na so nga na ang posibleng matambag ilang mga tao igsoon nga doon gid sa Ginoo di mo tambag sa inyo makadaot ninyo. Mura gud nag masikita gid si Mark J. Pastor sa may tambag pastor. Kira na nga naman ang kinabuhi sa kita man jud ka pero importante nga kanang magpadayon kas kinabuhi niya ang pus Ginoo. Ang puro ko kanang mo yana na itambag yung mga pulong sa Ginoo itambag. Mo na igsoon ayaw siging paminaw ang mga tambag nga negatibo o dili makaayo sa ato ha. Muna mutanaw kag mga social media pili agi ang mga gipaminaw nimo nga mga video. Na salamat sa Ginoo kay si nakoy nakita ng mga bata nga sige nag-post pa mga makadasig nga
pang Ginoo gid nga mga pulong kay lisod ka igsuon kung puro makot na lang atong madunggan sa social media. Manang salamat sa Ginoo. So amen. Ikatulo igsuon kining tingog sa bakak. Ang pasabot o kaning sayop nga mga pagtudlo. Igsuon, dili ko wala ko nang undinar sa mga laing relihiyon nga nagsigigwali. Pero ako mubarog jud ko tinuod igsuon nga daghan man lang pwede makatunag nga mga insaktong mga ilustrasyon o mga makaayon po sa imong kinabuhi. Pero in terms of Bible gani nga musulti sila nga kining mga wali gani nga wala gyud gitulo sa Biblia nga sayop nga pag-interpret mubarog jud ko nga di sila insakto nga pagtudlo. Amen. Manang kita magbantay punta sa atong mga gipaminaw kadi ba gawali sa social media insakto ang ilang tumong, insakto ang ilang pagwali. Manang sa ato mga igsuon magtuon bitag Biblia nga mag-study gid puta. Amen. So kaning last igsuon kining tingog sa atong emosyon. Kabantay mo usahay kining tao pag naa siya sa peak sa iyang emosyon dili gid siya maka desisyon or makabuhat og insaktong nga butang. How pasabot kini bitaw kabantay ka ng mga tayo nga suko kaayo ka. Di ba makadesisyon juga, di ba tinaw makadesisyon ka dili maayo nga mga buhat. Pag suko na kaayo ka. Supol gaaway nga hidya nga tungod kay suko na ko kaayo ako siyang nadapatan, ako siyang nadapatan gapon. Ako siyang nadapatan. So sakto ba sa dili? So mo na siya pasabot na ko tingog sa iyong emosyon. Naamon mo'y nagsuwat ka writer nga lisod kuno kaayo o buhat sa usa ka butang ilabi na kung ang imong emosyon ang imong pairalon unya dili sa imong nakakunan. Mo jud struggle kuno kaayo lisod kuno yung desisyonon naa kay nakakunan pero ang imong gibuhat ang imo ang pagbati. Sakto man yung pagbati igsuon kining pagbati gihatag man sa Ginoo para makatabang sa atong kinabuhi. Pero pag once nga pagbati kuno maghari sa ato ilabi na kaning negatibo nga pagbati, delikado na di siya. Ari punta sa aring sa emosyon sa sexual nga bahin. Nagtuod ko nga dili bawal ang pagtudlo sa sexual nga bahin sa simbahan. Kadaghan sa mga tao karon nga wala nagtudlo sa mga batan-on sa mga tao nga kabahin ng sexual nga aspect niya ang muna ang mga batan ko nakakaton hinuon sa mga daotan nga pagtudlo. Okay? So, mutangtag sa sexual nga pamaagi mga igsuon. Tungod kay nakasabot ko sa mga batan-on karon nga naay mga pamilya karon nga gubot jamo ang ilang pamilya. So, sa mga tago, uyab sila tungod kay ari magbantay, uyab ta maglakaw-lakaw ta sa malingaw-lingaw ta kay ug sa balay gubot kay ang bayoy. Kung sa may tago pag emosyon ang maghari, maghimo sila dili maayo, mag-sex sila nga dili pa insakto, kanang bata pa sila kaayo niya. May tabo ang buntis. So siya may tabo, gubot ang palay, nagulit po din niya kaya nabuntis siya. Kung siya may tabo, musabot ka gubot. So muna dapat babantayan sa mga batan-on karon. Ngano man usahay magdesisyon tag mga butang nga wa na to una ba? Nagpadata sa atong emosyon. So nakasabot sa punto, mo na nga tambag gyud sa mga usa. Dili gid sayop sa ako ang personally ang maguyab ta. Pero naate dapat dikayan jud. Hinuon natin mga standard yun nga dapat makahuman sa kanang eskwela. Kay disturbong po siya sa pag-eskwela, pero kayo nga sayop siya. Pero ikaw di magunahon na ka dapat unsa di dapat insakto. Unya naagi tay dapat likayan ingon nga maguyab ta sa mo talili pag vitaminyo. Amen. So mo na sa tong kinabuhi dili ta maminaw gid kayo sa emosyon nato. Kung mo ganahan kaya itong lawas, bubuhat ani, kung kibatag sa'yo, unahagit ang resulted din sa Ginoo nga maayo. Amen? Butang mo nato kining magpalabi ka sa imong ganahan, magpalabi ka sa imong adiksyon. Na may mga pilsupong tao nga, di mabot sa'yo kining magbisyo ka, sigarilyo, mag-inom, kining mag-drugs. They will justify ba? Ila i-justify ang ilang binuhatan kay ganahan din sila. Magiging sila nga, maasa mabasa sa Biblia nga sayop ning manigarilyo, sayop ning mag-inom. Mabasa man sa Biblia man. Muna ang tao tungod kay ganahan ang tao sa mga butang nga makadaot sa iya awat ako problema ni ana. Pero nagsulti ang Ginoo nga pag ang tao mapalabi sa mga butang nga dili makaayo sa iya, maguba ang kinabuhi. Naapay usa ka tawo ingon nga
Pastor, asa man kuno sa Biblia bi nga sala ang pag-inom-inom na si Kristo nagpagububog na itong kana. Ingon sa dito. Kunya nangutana ingon ang sa pastor ingon siya nga kung kanang pag-inom-inom gitudlo pa nang ni Kristo, nganong daghan man na ospital tungod sa inom. Nganong daghan man nga preso tungod kay nag-inom-inom sila bububog. Di ba? So mo tigi pangutana sa pastor, wala ko may kuan ug sa reply niya but ang punto nga dili gid siya makaayo sa atong kinabuhi. Munang dili kita magpalabi o dili ta magpadala sa tingog sa atong emosyon kay dili gid siya eksakto. Amen. Kanang panon igsoon nga mapakyas kintahay ka nang alagad na ka sa Ginoo unya makasala ka jud ka. Unya tambag gid nako sa matausang ang kinabuhi. Ayaw gid mo palabi sa inyong gibante nga dili na mo mga lagad sa Ginoo. Daghan kong nakita ng mga Kristohanon nga napakyas, bisan ako napakyas ko. Iabot sa point nga mumundang at ako pagka-pastor. Muli ko sa balay, niya hindi na ako mga lagad sa Ginoo, pero salamat sa Ginoo mga igsoon nga sige siya pa-remind sa ako ang ayaw pagpabilin sa imong kahugaw, sa imong kaulawan, ano man ako'y tumong o purpose sa imong kinabuhi. Kaya nga na igsoon, dili pasabot nga napakyas ka, dili na kapwedeng gamiton sa Ginoo. Amen? Man ang usahay kung mapakasala ka, may nun sa imong kinabuhi nga di ako musimba, di ako muduol ni pastor, kay ulaw, kay ko sa kabinuhatan, maikot ko sa wali niya, kay nakasala ko, ayaw ipadalaan na igsoon, kay ang yawa, iyo jud kang pahinungduman sa imong sala, nga magkasasala ka din na ngayon dawaton sa Ginoo, pero mo na imong lumigig, makapag-ayo sa Dios. E kung kabantay ka sa karakter sa karnero mga igsoon, kini karnero pumatagal sa salapok, maningkamot siyang mukamang mulayo sa lapok kay kini karnero dili ganahan og lapok. Pero ada kas mga baboy, bisag gihugasan na nila sila sa amo, ganahan nila sila maglubog gyapon sa lapok. Kabantay mo na kay nga na ang karakter sa baboy. Sa Bible pud kining baboy igsoon hugaw na siya tubangan sa Ginoo. Manang hinaot dili po ta baboy, kanang ganahan ta maglubog sa sala ba? Ganahan tang maglubog sa kaulawan, sa condemnation, tagaan tag usog sa Ginoo nga imong karnero ta pag makasala ka, mubakol ka. Ingon ang Proverbs 7:14 ug masayop nga if a righteous man fall, he will rise up again. If a righteous man fall 7 times, kung ang mga tao kung mga anak sa Ginoo, mapukan siya sa ikapito nga beses, mubangon siya. Amen? Lisod kayo no kung ang bata padamag siya mubakod. Ingon ang Isaiah, di ba kung padamag ka kay hilak ang bata pero mubakod yun siya sa anamahan pabakodon siya. Kilisod ka no kaayo kung masaad ka sa imong gagian, di ba ka mabalik sa imong gagian. So ingana pud kuno mga anak sa Ginoo pag makasala siya mubakod siya, iyang pagpahugas sa Ginoo kung masaad siya sa iyang gianan tungod kinagpakasala siya, mubalik siya sa Ginoo man nakasabot siya nga ang kalipay niya diha lang din sa Ginoo. Amen. Manang tambag sa matag usa, manang masakpan gani mo ni pastor no magbuhat kung sayo kayo jud mo o kaulaw. Wala ko na kung gikondena, kitang tanan gyud na mga panahon sa kinabuhi nga makabuhat ag dili maayo nga binuhatan. Pero ay tambag jud nako ayaw jud na himuang nga kanang moy rason nga di ka mga lagad sa Ginoo. Makita sa pastor mo magbuhat ag sayo di na big deal sa ako kay kinsa man kung kondenar sa imo ako na koy sa imo nabuhat. Amen. Manag na kay mga igsoon nimo nga igsoon sa simbahan na makita nimo nga ayaw sila maglibak, ayaw sa istorya sa ubang tao. Iampo na lang siya nimo sa tambagan sa sakto. Amen. Ikitang tanan man makasala nga dili kita pwedeng magpuspos. Manang ayaw jud na unay makabot og sala jud na video-video yan. Di makasasala din si ano. I-post mo din nimo. Nya wag ikaw pag naasa yang side, nya i-post mo ka, nya ilibak sa mga tao. Di ba ulaw kayo? Amen. Mo nakita nga mga Kristohanon unsa man ang mga tingog nga musulod gawas sa muna negatibo man na ayaw jud na i-entertain sa muna kay gusto sa yawa nga muundang ka ang pagpangalagad sa Ginoo. Amen. So karon parayon ta. So yung maringon si Lord nga ang mga karnero mamati sa akong tingog sa tingog ni Kristo. Ngayon pagid siya nga kung mga karnero mamati sa akong tingog, nakaila ako kanila o sila nagsunod sila kanako. So ingon sa diha nga my sheep listen to my voice. So kinsa man ang may diha ipasabot, who is the voice of truth? Kinsa man dun ang tingog sa kamatuoran, kay siya nga my sheep listen to my voice. Wala lain. Sa context mga igsuon pa makasabot kinsa ang nagsulti ni ana, mubalik ka sa lain ng mga bersikulo paatras ka.
Pero di natin magbasa ana kay ang klaro naman diha nga ang gasulti diha sa Kristo, si Jesus Christ. Amen. Muna kung Christian ta, maminaw ta og atong tuuhan ang mga pulong ni Jesus ug sa Bible lang. Naay mga tao kung igsuon nga moingon sila na mga religion pero moingon sila nga naa sila tuuhan gikan sa ilang dako nga ranggo kuno mako nilang gituuhan nila kay nagtuo sila nga ang tanang gisulti niya kuno tinuod o aprobado sa simbahan dapat mo'y sundon. Pero nagtuo ko igsuon nga walay lain nga gisulti sa Biblia igsuon nga dapat natong tuuhan kundi ang Biblia lang jud. Pwedeng maka-explain si pastor sa Bible o unsay giingon sa Bible. Pero dili pwede kuno ng tao nga pag unsay ang nasabtan mo iyang ibutang sa Bible. Kaysa man pag-study sa pagka-pastor theology, naman yung gitawag og exegesis or eisegesis, mo na sa hermeneutics, mo na sa insaktong pag-interpret sa Bible. Moingon gani ka nga unsay nasabtan ako sa Bible unya mo imong isulti sa bang tao sayo na siya. But ang pag-interpret sa Bible unsay giingon sa Bible mo isulti nimo sa mga tao. Mao bitaw na sige kung ingon mo sa mga Greek word. Kasi purpose ang Greek word pastor. Nga pwede mag-iwalay ni mga dito. Kaya nagtuo ko nga ang Biblia dili lagi gisulat sa Pinoy. Gisulat sa gikan sa mga nagsulat din ani originally. Unang ako siyang balikon para masabtan nato unsay original na meaning sa mao nga pasahe. Amen. Nakasabot ang tanan. Sumana kay igsuon, unsa may pamatuod nimo pastor nga ang Biblia ra dapat nimong tuuhan. Nga og unsay gisuot sa Bible mo guni atong ikinabuhi sa mga sa simbahan ug guni atong tumanon prinsipyo nga atong tumanon sa atong kinabuhi. Ingon ang Hebrehanon, Hebreo 1, ato ni basahon na timan ini mga verse igsuon pag ay mangutanan nimo nganong Bible alone ra man nimong tuuhan ano ni mga tuo sa gisulti sa aning tawhana o atong mga leader nato sa atong simbahan sa una. Ano naman? Klaro kaayo nga gisulti sa Biblia sa Hebrehanon 1, Hebreo 1. Ano mo? Si Pilag ko nung kulipan. Napali sa pregnant para. Hebreo 1, diha sa 1 hangtod sa 2. Pero gitawag ng parcel lang ko ba? Naman order good niya karon siguro yung abot yung text kung hindi na hitawag. Okay, Hebreo 1, nana? Dito mo pa dahil kung magkita ko sa. Okay, salamat si Ginoo. Hebreo 1, ingon ang pulong sa Ginoo, sa karaang panahon ang Dios sa makadaghan ug sa nagkalain-laing pamaagi misulti sa atong mga katigulangan pinaagi sa mga propeta. Unsay nasabtan nimo igsuon? Si Lord kuno tungod kay di siya makasulti sa tao directly, tungod kay gamahanan sa ubalaan, naa sa mga tao nga gipanggamit para ang Dios makigsulti sa iyang katawhan. So isa magigamit niya ang mga propeta. Sumot yung mga tao sa unang gipanggamit sa Ginoo para ang pulong sa Dios mahatod sa iyang katawan. Karon, kinsa man ang gigamit sa Ginoo para ang mensahe sa Ginoo mawali sa mga katawan nining panahona. Verse 2, anawa. Apa niining katapusang mga adlaw, misulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tibuok nga kalibutan o gipili siya aron mapanagiya sa tanang butang. Hangad sa ni pastor. So nasabtan ang punto igsoon sa unang panahon nakigsulti si Lord pinaagi sa mga propeta. So pag musulti si Lord, iyang gisulti una sa propeta, na kaning propeta nga iyang gisugo, muoy mo deliver sa mga tao atong panahon na. Like for example, kung gisugo niya si Isaiah, ina ang mga tao nga biya sana kay akong silutan ang nasod. Munang si Isaiah, pag makadungog sa Ginoo, siya na po musulti sa mga tao atong panahon na. Biya mo sa sala kay ang Dios pag imo biya laglagon mo niyang tanan. So karon sa bag-ong kasabutan, ingon ang Biblia klaro kaayo nga dili na kuno siya makigsulti sa mga prophet. Kay sa una man to karon makigsulti na kuno siya pinaagi sa iyang anak si Jesus Christ mga igsoon. Mao na nga ang klaro kaayo nga unsa atong paminawon nga dapat atong sundon ingon nga nanginabuhi ka sa Ginoo kanang tanan nga gisulti sa Ginoo ni Jesus Christ mga igsoon. Mo nang kining Bible. Kining New Testament
Testament gikan sa Mateo hangtod sa Lucas, ganing Old Testament imo na siyang sundon kay kaning tanan gisugo man or pulong man sa Ginoo. Way gingon diha nga sundon nimo ang tingog sa leader sa simbahan. Wa gyud kay mabasa. Ingon siya nga ang atong basihan sa atong pagtuo kining giingon sa Bible. Roma 10:17 ang atong pagtuo nagikan sa pagpamati o ang atong pagpamati nagikan sa pulong sa Ginoo nga mao ang Biblia. Tanawa diha Roma 10:17. Imo pa nang ilista. 2 Timothy 3:16 all scripture is God-breathed. Ang tanan kun kasulatan langdag nga mga pulong nga gikan sa Dios unya mapuslanon kini sa para sa pagbadlo, pagtudlo aron ang tanang katawan sa Ginoo maandam sa pagbuhat sa insakto. So tanan ko ng Biblia gikan kuno na sa Ginoo mga igsoon. Mo na nga mo ko ni dapat natong tuuhan, dapat natong basihan sa atong pagtuo ang Biblia lang yun. Ingon pa ang Revelation 1:3. Last na siya nga verse. Ani nga punto. Sa Revelation 1:3 ingon ang pulong sa Biblia, ang pulong sa Ginoo mga igsoon gipadayag 1:3 nababantanan. Okay, gipadayag 1:3 kana lago na kunet ni nako na ba siya kana. Okay, gipadayag 1:3 ingon ang Biblia, bulahan ang mubasa niining basahon sa mga propesiya o bulahan ang mamati o magtuman sa naisulat niini. Kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. So wa siya ingon bulahan tong nagtuman og namati sa gisulti sa leader sa simbahan, wala. Nag-ingon siya bulahan tong namati og nagbasa sa pulong sa Ginoo nga mao ang Biblia. Muna ang mga tao dali rang mailan. Nganong man wa gabasa og Biblia. Nya og babasa man ni Biblia usa ka bersikulo ray basahon unya dili sabton ang konteksto sa mao nga pasahe. Mo nang kita nga mga Kristohanon dili pwede mo tanawag sa salida nga kana nga point ang imong tanawon. Basta tanawon nimo nga para masabtan nimo sa salida ingana kon babasa ang Biblia. Kaya ang mga tao karon nga nagtuon sa Biblia para lang ipangontra sa ubang relihiyon. Wa sila gabasa sa Biblia para makasabot sila sa puntos Ginoo sa itong kinabuhi. Maminaw kay ang Biblia igsoon imo sulata para masakpan nimo ang Ginoo sayo. Wa pa nimo basa ang Biblia para naa kay ipangontra sa ubang relihiyon. Nga ikaw ang insakto sila may sayop. Ang Biblia gisulat na sa Ginoo para basahon nato nga mga Kristyan kay mo na imaan nga naatay relasyon sa Ginoo. Amen. Mana kita nga mga kamig ka magbasa ay sakpan klaro kini batay nagdebate na hal niyo. Mana na bang kuan pag kita nga mga Kristyan nagbasa sa Biblia nagtuon ta naman para makasabot ta kung sa ikabuton ni Lord sa atong mga kinabuhi. Ingon nga naatay relasyon niya sa Ginoo. Amen. Sumutay pasabot igsuon. Una, listen, sa itong listen mo may maminaw o maayo. Ikaduha, maminaw sa mga pulong sa Ginoo. Ikaduha, maminaw ta sa insakto nga tingog nga mao si Kristo. Ikatulo igsuon. Ingon ang sa John chapter 10:27, hapit akong human. Ingon ang John chapter 10 verse 27, ang akong mga karnero mamati. Mo ni atong unang punto sa akong tingog. Ikaduha, nakaila ako kanila. So unsa man ni pulong nga nakaila ako kanila? So atong ning studian mga igso, unsa man ni what is the word know? Or kaning pasabot kaning I know them. So magtuon kang Biblia mga igso, makabasa kaning pulong nga know, di ba kaning nakaila, mura ba kaning ani nga sa ato nga pagsabot kining know. Like for example, kinsa man si Charis? I know Charis. He's my wife, di ba? Wapas niya, hindi, ito. Nangingani siya, ganahan niya kay fries, ganahan siya o kamuti, gana. So mo ni pasabot nato nga nakaila kaniya. Pero kaning I know igsoon kaning nakaila sa Biblia, dili ni siya nakaila lang ka kinsa sa Charis kung sa iyang ganahan. Pataad kay personal na relasyon sa Ginoo. Kay sa Biblia manggod sa King James nga version, ingon ang Bible, Adam know Eve and they have a children. Grabe nakaila ra silang duha na nakaanak na ditso. Kaya ang kulang gud no mga igsoon nagpasabot na sila intimate nga relasyon
So nakasabot ang tanan. So ang pulong nga ingon sa diri nga, my sheep listen to my voice and I know them. Napasabot na si Kristo kuno nakaila sa siya mga karnero, napasabot na siya intimate na relasyon sa iyang mga karnero. So nakasabot sa punto. So ang mga Christian na kuno mga igsuon, dapat kuno na ako noy atilog kuno mga Christian, dapat na ako noy intimacy or na ay intimate na relasyon sa Ginoo kanang grabing paghigugma ba. Murag ko na ang si Tidorina o si Pedro. Tungod, grabe ang ilang paghigugma sa usa na kabunga sila o aliw. Wala na na. So, ang tao po nga naa, sabi nga mo nga ang banak asawa or mag-uyab na grabe ka-intimate kung kaayo, mubunga dyan ang ilang paghigugma. Naadyan na siya mga pamaagi. Bisag lisod, kaayo magkakuntakanay. Mukontak yung si Raktis sa iyang higugma. Manahigugma na siya kaayo. Makig-chat ko siya marunong siya. Diba nga naman, grabe din ang iyang grabe ang iyang paghigugma sa usa ka tawo. Pangitaan dyan nagpamaagi para mudong sa siya hinigugma, bahalag layo kayo pila ka oras ng magbiyahe na naman sa intimate na relasyon. Tagkadlaw na sila maman. Sa una kami kitsa, alas 3 sa kadlaw ng mga tog. Sa una dito. Nabubaw siya. Ang punto ba, di ba kung grabe ang inyong intimate yung relasyon, balag dugay mo mga tulo, balag kasampanan mo si mamatog din ya. Nung gusto na ga-texting sa uyab, nakarap itong keypad sa una, sa apa dia kaya nagtanong, wala kulula mga mata, hoy Rodnel, ang sa naman ka, nabukaan kasi uyab, yak linang naman. Alas 3 kadlaw na doon pa kayo natog. Sige, text na. Mura pagkabuhin yung uyab mo. Ano naman, ang punto na ko ba, grabe ang intimacy ninyo, grabe ang inyong connection, ba? Malipay ka makita kay kaniya, balag may problema, balag dagan kay kagbutan sa kinabuhi. Imo din pangitag pamahangin naman, grabe ang inyong intimacy. So nga na, di po ko nung ang usa ka Kristohanon, pag grabe siyang relasyon na sa Ginoo, di kapungan ang iyang intimacy diha sa Dios. Mubasa gina siya Biblia, mag-ampo gina siya sa Ginoo naman, naigugma gid siya pag-ayo sa Ginoo. Wanang si Lord, walay paki si Lord igsuon kung unsa ka kadasig muskwila, unsa ka kadasig mo trabaho, unsa ka kadasig sa simbahan. Pero kung wala ko kay personal nga relasyon sa Ginoo igsuon, dili gid malipay ang Dios. Pwede, yes, ang imong paghigugma sa Ginoo makita man sa sabuhat. Ang pasabot pa nga, kung nagugma ka sa Ginoo simba jud ka, bahala ka uwan, bahala og nakaibate, pero okay, problema sa pa grabe kung ibate na kayo. Patangkong na ko ba nga makita jud nimo ang resulta sa imong paghigugma sa Ginoo. Kay dili man sa sulti lang taman kundi sa buhat ng Dios. Nagpasalamat si Lord di ana, pero ang pinakagipasalamatan sa Ginoo nga naa jud kay intimate nga relasyon sa Ginoo kanang ubasa gid ka sa mga pulong o muampo gid kaniya. Kay ingon ang Mateo City 21 sa 24 ay nabili. Ingon si Lord dito nga pahawa kamo mga magkasala kay wa ko makailan ninyo. Basta man ang makailan nga pulong, wa ko'y relasyon, wa mo'y tinuod nga relasyon nako. So nakasabot na sa pulong nga makaila nga way tinuod nga relasyon sa Ginoo. Mo nang ang pag-ampo igsuon nga dili lang ta putom sa pagsimba, dili lang ta magsige pakita ni pastor, pakita ta nga Kristohanon ka. But bisan pa man sa atong private nga life, kung naamon kasi imong kwarto lang na ginusara, himua jud igsuon nga naa jud kay panahon magbasa sa Biblia ug mag-ampo sa Ginoo. Kay mo na nagpakita na naa kay tinuod nga relasyon sa Dios. Amen. Man kita gyud bahala di man gyud dili gyud na base sa makit-an ni pastor makita sa bangtaw. Ang tinuod nga Kristohanon makit-an na siya base sa unsay nakita ni Lord sa ato pa. Kaya pwede si pastor, grabe kayong dasig, kayong muwali dire. Gigamit sa Ginoo sa bisanasa kadapit ko ang buhat kung sala sa dago. Dili malipay ang Diyos. Amen? Kaysa anang wala kay kagigamit sa Ginoo, pero sa tago, ikso na kay sakto o personal nga relasyon sa Ginoo. Dakong gisin na atubangan sa Diyos. Muna ingon si Lord sa katapusang mga adlaw, well done, my good and faithful servant. Kanang faithful man, kaya isang sa tago, faithful ka sa Ginoo. Na mga tao garon nga, pakitang tao lang, faithful sila tungod kay para malipay ang tao sa ilaan, pero dili sila faithful tubangan sa Ginoo. Amen. Muna ipag-ampo na ko sa matag-usang kitang tanan, balag way tao makita basta kay Lord nakita nimo.
mahimo kang dasig sa pagpangalagad sa Dios. Maminaw ka og wali, maminaw ka og music, maampo ka sa Ginoo, basa ka Bible, nagpamatuon ang nakarelasyon sa Ginoo. Amen. Kay problema sa mga tao igsuon karong mga panahon na dili mamati ug mutuman sa pulong sa Ginoo kay dili insakto ang ilang relasyon sa Dios. Nakoy nadunggan nga wali mga igsuon nga pag ang banak asawa kuno dili sila insaktong relasyon sa sagusa, bisan pa kuno magsagitanay na sila dumaway makasabot nila, di sila magka-okay. Kabantay mo na, ate no, nakasaway ng mga ate, sagit si ate, sagit po si kuya. Di ba, why magpaupos nila? Why makadungog sa ilang gisulti kay gasulti pag ganit ka, gasulti po siya. Bisan pa kuno gasulti siya, nanap kay ilang isulti, why magkasinabtanay nila, bisan pag kasagitanay sila. Ano man, ano panahon na dili insakto ilang relasyon. So kung nagsuon, ang mga tao, kung anong dili sila mamati sa Biblia o sa pulong sa Ginoo, kay ang usa sa rason kuno ana dili insakto ang relasyon sa Ginoo. Bisan pa kuno og hinay kaayo ang pagwali sa pastor or sa leader sa simbahan, pero insakto ang relasyon niya sa Ginoo, mamati ug mutuman gid siya. Pero pag dili insakto ang relasyon sa Ginoo, naara na siya sa simbahan pero tagaw na una. Ay, naman. Kadua ko na email. Nga na. May panaman, oy, kalabaho na ko. Nga na naman una. Pero ang tao may relasyon sa Ginoo, bisan pa kung sa kahinaan din ng igsoon. Mamati relasyon sa Ginoo, pastor na ayaw mo to kayo. Ano man, naa sa insaktong relasyon sa Ginoo. Kabantay ka pag naa sa insaktong relasyon ang banak asawa, bisan pag kung sa kahinaan, kasi gusto ni Muhan, hilunta ko din. Sa pag kung sa nakahinay, nalugod na ko ni mo. Susunod na good. Di ba? Naadyoy makisuyo doon mo sa naman sakto ang ilang relasyon pero dili sakto be pisan pa mo sa gitanay na sila wa ko joy maminam man dili sakto ang ilang relasyon mo na ato i-check igsoon ang atong relasyon sa Ginoo. Ganahan pa batang mamati o mutuman sa Biblia o dili na? Pag dili na ato nang ipa-renew sa Ginoo. Lord, tabangin ko Lord, kay mo ka sa gana mamati sa imong Lord. Wala ko gana musimba, wala ko gana nga mabasa sa mga mulong Lord, boring ni mabasa pa imo na kung mamino wali kay igo ra mamati. Diba kasaway ka na, may pagmamati na lang kay kasi sana mabasa kay awoy or kanang laay igsoon. Pero ang punto no kay igsoon pag naakay sa tong relasyon sa Ginoo, mamati din kanila. Amen. So ingon ang Biblia last, my sheep listen to my voice, I know them and they follow me. So ang punto sa last na punto igsoon na humanta, kining word ang mga karnero kuno mag-alagad sa Ginoo. So dili isa yun ang mag-alagad sa Ginoo mga igsoon pero nakaisaad ang Dios. So unsa may saad sa Ginoo sa mga tao nga nagpadayon og papangalagad sa Ginoo? Tanawa sa verse 28 igsoon. John chapter 10 verse 28 atong gibasa kaganina. Unsa may saad sa Ginoo natong mga nanalagad sa Dios? Ingon siya, naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon og dili nagayod sila mga matay og walay makaagaw kanila gikan kanako. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo no. Nga kita ko ng mga karnero sa Ginoo dili na kuno ta mga matay, di pasabot ana nga di mamatay ang atong kalagba. Unya na kuno tay kinabuhi walay katapusan dito sa langit kay gi-reserve na tangdaan sa Ginoo. Walay makaagaw kung nato gikan sa atong pagkaluwas diha sa Ginoo nga naman mga karnero ta sa Dios. Muna nga igsoon ingon si Pastor Jonas ako, Pastor. Gibutan ka sa Sibilia, balang kung sa kalisod ang magminister sa Sibilia. Mailangan nimo ng mga karnero sa Ginoo kay sa konsep ng tabo magpabilin din sila mga lagad sa Ginoo. Muna pa man po igsoon nga bisag nakagamay ta karon basta kay naay mabilin. Nga do pa ni mahuhut ta na manimba ba. Story na po simba pastor na dagan ang rason. Walay paki si Lord igsoon sa mga rason nga di na ka makasimba. But ang punto sa Ginoo nga balagi ka kasimba sa mga dugay nga panahon mo balik ka sa Ginoo. Amen. Nga naman tinuod kang karnero sa Dios. Maraming salamat sa Ginoo. May mauti pagasig nako kung magaling di man o galing ko magpastor, mga lagad di ko sa Ginoo. Nga naman karnero man ko sa Dios. Wag ka pasabot ng unang ko pagka-pastor, unang ko sa akong trabaho, unang na ko pangalagad sa Ginoo. Kay kibaw ko ang kaluwasan nako na ani Kristo. Amen. Muna magkayon saan kinabuhi, mga lagad ka sa Ginoo. Kanang siya tinura sa pitata, nangalagad na siya sa Ginoo atong panahona.
naundang ang ilang pagsimba, naundang ilang pagpangalagan sa Ginoo kami balay sa Sibilya. Pero tungod kay mga karnero man sila sa Dios na malik sila. Kabantay mo, mangita doon pamaagi ang Ginoo mo balik ka sa Ginoo kung tinuod kang karnero niya. Manang salamat sa Ginoo mga igsoon nga magkayon sa ang kinabuhi nga mga lagi dito sa Ginoo. Amen. Naay safety ang mga anak sa Ginoo mga igsoon. Ingon si Lord, walay makaagaw nila gikan sa akong mga kamot. Salamat sa Ginoo no kay bisan pa kuno og mulayo ta sa presensya sa Ginoo na sa kamot sa Ginoo. Imagine ra God ang kalibutan naa sa kamot sa Dios. Kung moambak ka sa Ginoo, moambak ka sa kalibutan, asa man ka? Naara gyud ka sa kamot sa Ginoo. Manang salamat sa Ginoo mga igsoon. Bisag magka-pandol-pandol ka, makabuhat ka og sala, makasakag ka tungod sa mga desisyon. Salamat sa Ginoo kay mangita sa pamaagi nga mobalik gid ka sa presensya sa Ginoo naman. Nakasabot si Lord ka ang tinuod nga kalipay dili sa mga butang kaning kalibutan na dili ang sala kung dili ang Dios lamang. Amen. Muna nga pero bisan og dili safety ang tanang mga pagsulay atong mahiaguman aning kalibutan na mga igsoon. Apan salamat sa Ginoo kay moabot ang panahon nga safety na unya ta atubangan sa Dios ngadto sa langit. Bahala ang igsoon kung magkaunsa ang atong kinabuhi ining kalibutan na daghan man ta og utang, daghan man ta mga pagsulay nga atubangon, daghan man ta problema nga atubangon, mga pakyas man ta makasala ta. Pero ayaw na ko na una paminawa ang saad sa Ginoo na kay kadasig sa atong pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon. Conclusion ng manata nakainumdum mo sa story ni Pedro si Pedro Puante. Napantanan si Pedro nga nasa Biblia katong si Simon sa una karong gitawag si Pedro. Kay meaning sa Pedro lingkon, grabe lingkon din imong banat Meaning sa Pedro kay lingkon man kuno. Bato man na siya ingana. So si Pedro sa panahon nga na nagpakaon si Jesus og kanang 5,000 ka mga tao ug sobra pa niya. Human adto iyang ipauli ang mga tao. Ano sa storya niya? Human adto mingsaka si Jesus sa bukid para magampo. Dahil niya mga disipulo iyang ipauna adto sa suba para mobiyahe. Karon niabot ang kusog kuno kay nga bagyo. Unya tungod sa kusog ng alisan ang mga disipulo nang hilak sila. Dahil tungod sa kabalakan nila ning napadoy naglakaw ibabaw sa tubig. Nakaingon sila gwak-gwak pero tiaw. Nang hilak ang mga laki kita sila tiaw. Ano ka ni sila raw tiaw? Ang mga laki ko tinakita tiaw. Hilak. Mamatay na sa dali ang tiyaw. Malasa ni kinabuhi Pero yun si Jesus, ayaw mong kahadlok, ako ni si Jesus. Manang, sa rin nakadungog si Pedro adto nawala ang iyang kahadlok. No? Salamat sa Ginoo mga igsoon kay kung moabot sa punto sa mga kabalangka, sa mga kahadlok, sa mga problema, salamat kay sa pulong sa Ginoo nga magpahinumdum sa ato ang adita mahadlok kay na ang Ginoo. Muna ba ito yung panahon nga mag-dry ko, or mabalangka ko, or mag-uol sa kinabuhi, maminaw, hindi ko wali. Kay, sa ako nga nabantayan, mas maminaw ko wali, kay madasig ko balik. Nasa iti-tsa-tsa, kaya niyang hilig kay maminaw, nag-music, pag nag-uol sa kaayo. Yan yung, man, ako sa'yo mag-contran, duha. Minaw sa music, minaw mo tag-balik din, minaw tag-music, may makagana sa ato. Ang punto na kaigsoon, na kitang tanalib, kita og mga pamaagi para madasig kag balik diha sa Ginoo. Muna si Pedro nadasig siya balik. Uy, si Jesus brin, Lord, kung ikaw na, pakanaa ko nimo be. Kay kibaw man siya nga pagbudol sa Ginoo na sa safety. Amen. Pero sa diya nga pagtikang na sa tubig, tungod kinakadungog siya sa mga bagyo, nakadungog siya sa kusog na hangin ang mga balod, di grabe kusog kayo. Minglingi siya sa bagyo, minglingi siya sa balod. Mahinungdan nga naunlod siya isuon. Pero sa gihimo ni Jesus, ingon si Pedro, Lord, luwasa ko, Lord. Singgit siya. Yung nagikuha si Jesus, kung nagipasak ka, pagkagamay si mong pagtuo. Naman ito, nagsimba sila sa Ginoo mga igsoon. Sa time nga si Pedro nakalakaw na unta padong ni Jesus, ang rason nga naunlod siya tungod kay nakadungog siya sa mga tingog. Na yung mga panahon piligsoon nga magsigig kakadungog sa mga pulong sa Ginoo, pero mas kusog ang tingog sa mga hunghong sa sala. Mga tingog sa discouragement, tingog sa mga sa kaaway sa itong kinabuhi, may muna nga malunod kita. Pero salamat sa Ginoo pag mutawag kaniya igsoon, luwasod kaniya. Amen. May mga panahon igsoon nga mga pakyas kita sa pagpangalagad sa Ginoo, pero salamat sa Ginoo pag mutawag kaniya, luwasod kaniya igsoon. Amen. Muna tambag sa matag usa paminaw gyud
sa eksakto o tinuod nga tingog sa atong kinabuhi. Kay pag kita maminaw, mapakyas, mapukan kita mga igsoon. Namin nadugan nga bako pang malita nga Kristohanon siya. Tungod kay nagpalabi, nagpadala sa siyang gibati, nakabuhat silang sala. Nakabuhat silang sala nga napakyas silang buhat. Pero giingnan sila sa pastor nga sa dilang kita mga tanan makasala tubangan si Ginoo. Bisan ako nakasala pon. Unang dili ka na ako ikondenar, but ako pagdasig nimo padayon ang papangalagad sa Ginoo asa man ka moabot. Amen. Kita ta naligson prone bitas makasala ta kay natas lawas nga makasasala, natas kalibutan nga puno sa pagpakasala. Napay mga problema, napay mga pagsula igsoon mo nang makasala kita tubangan sa Ginoo. Ang importante igsoon na mubalik tagtawag sa Ginoo. Lord, luwasa ko Lord katabangan dito. Amen. Ang pagampo sa matag usa kanato igsoon, mga eskwela naman ang mga batanon, si Alion, si Mark J, ato na sila sa haluan. Ginumdumig din ang inyong pagkakristohanon. Asa man kaibutan sa Ginoo, ate, tanan nga mga nagsimba diri, tanan nga mga nagtanaw sa nag-post niya nako. Kanang sinasa man kaibutan sa Ginoo sa problema man ka sa mga pagsulay, inflasyon. Hinumdumi ra gyud ang imong nakatunan sa Ginoo. Kung mo nay barugi, kung ayaw ang mga butang nagbase sa imong pagbati kung di mo nila may so. Amen. Kay kung magmusunod ta sa mga tingog sa bakak igsoon, mapukan gyud ta. Pero salamat sa Ginoo kay mapukan ta na ay Dios nga muluwas nato. Nga maghatag nato kadasig sa umabot. Atong gidupot ang mga ulo, ang mga mata. Ginoong Dios nga laging gamahanan. Salamat kay Lord sa mga pulong nga imong gihatag karon. Ako kahibaw Lord unsay mga tingog nga madunggan sa mga tawo Ginoo. Rason nga wala na sila nagsimba nimo Ginoo. Apano pagampo kung tinuod sila mga karnero Lord, imo silang pabalikon. Imo silang pabalikon dili Ginoo. Salamat dili gyud ko moingon nga kaning simbahan makaluwas. Gusto na kong mabalik sila tungod kay nakahibaw ko Lord nga ang ilang kinabuhi pag way Kristo sila Lord luoy kay sila Ginoo, luoy pa sila sa luoy nga tao aning kalibutan na. Lord, wala man nakita ang sa kaluoy sila Ginoo karon. But kibaw ko Lord, natianin mo sila silang hintang unang tabangin ni nga himon minimong instrumento nga mudasig sa ila. O ginaot Lord, na sila makabalik po diha sa imo nga turil amahan. Makabalik sila sa imong presensya, diin makabati sila og kalipay bisan sa mga problema na sila assurance na ay Dios nga mutabang sila Ginoo. Salamat kayo Lord nga bisan sa mga kapakyasan nga nihimo sa mga tao ning kalibutan na dagkan kay mga tao nga nagpakasala. Lord, ako nangay pasaylo in behalf sa tanang tao Ginoo nga nakabuhat og sala. Kaning tanan Lord dili matarong sa imong tubangan. Daghan sa mga panahon nga dili faithful nimo, mas nagpa sulabi ni sa mong ipangbati Lord pasaylo ani o Ginoo. Apan salamat kaayo Lord nga bisag naa ni sa grabing pagkalunod sa among pagpakasala, pagkalunod sa among mga problema Lord. Salamat sa imong tawag minimo luwason minimo Dios og naa ni kalipay sa maabot og kalinaw Ginoo nga imong ihatag sa among kinabuhi. Lord, padayon kang magtrabaho sa among nga dili unta mga tingog sa yawa Lord, dili tingog sa bakak sa mga tao, dili tambag sa mga tao nga mga nautan Lord, dili kining mga bakat na mga pagtulunan Ginoo o dili emosyon ni maghari sa among ako dili ang paminawon namo unsay gisulti nimo sa imong mga pulong o God. Salamat kay Lord, lisod man ang buhaton but pinaagi sa tabang sa imong bala ang Espiritu Santo mabuhat namo imong ipabuhat Lord God. Salamat Holy Spirit nga pa-remind ka sa amuha sa mga pulong among madunggan aron dili may matagak sa mga pagpakasala Ginoo, dili may mapukan sa mga kinabuhi Lord. Tabangin ni Lord nga dili may magpasulabi Ginoo, dili tungod kay dako ang imong grasya ug gugma magpasulabi namon nagi sa among pagpakasala Lord, but among himuon hinuon na imong dakong grasya ug gugma mo'y rason Lord na kami padayon nga lipayon ka sa mga kinabuhi Ginoo. Salamat Ginoo nga kining sibilya pa bisan pa kung sa kagahi ang mga kasing-kasing Lord sa mga tao nga dili sila mo mga langgat ni mo Lord ang pag-ampo nga pinaagi sa imong gahom o Dios ang mga tao ning dapita o Dios imong pagaluwason Ginoo o tagaan imong assurance sa kinabuhi walay katapusan. Salamat kay Lord sa imong kaayo, talaygon kang nga Dios nga walay sama nga Dios among gilagaran. Tanang himaya dungog pagpasalamat among giuli diha kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. May buntag